daan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kaniyong tanan mga suging tagapaminaw niinig handos daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista naghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako tuod si Pablo nga taga Larapan Hagna Bohol. Kining kaagi ko nga ibabati ko kaninyo akong kaagi kaniadtong batanon pa ako. Sa dili ko pa pagsugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Gikan sa HDHD SS Production Center, anya kining tulumanon. Handos daan, humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpadas ang kaagi karon mo kining usa ka lalaking taga Hagna Bohol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga
O sige Marika, tanaw sa lang niya kay sabot ni nahuman. Pero unya tataod, muli na ta magdungan ta ako kaya to, okay? O sige na, kay gitawag na kanila. O sige Marika. O basa! Gwapo yun ni Pablo. Puutan ba? Hinaot na, siya na ang yatag sakwa sa Ginoo. Tara Marika, mauli na ta. Ako na imong bag be. Ibukat ra ba na? Sige Pablo, salamat kayo ha. Siguro, mag-unlock ka na lang ta para magka-isnarahan ay tagtarong, di ba? Oo, Marikar, maayo ka na. Og sa laktod nga istorya nagkahigmaay kami ni Maricar. Og sa pipila nga lumalabay nga buwan, nagplano na kami nga magpakasal. Excited na ko kayo, Maricar, na matubang sa altar. Ako sa Pablo. Niabot na gud ang panahon na pinag-iusan kita, Maricar. Ang pangkaon nga akong kamahalon hangtod sa kinabuhi. Salamat kayo, Pablo. And I now Wow ka na. announce you Usap ako as done hangtod sa and white. You may kiss the bride. God bless you. Maricar. Kita, Pablo. Og karon ang susunod nga magtatampo nga nagpadala sa iyang sulat nga taga Hitapi, Bohol. Ang magtatampo nga nagdasangan nga Oscar. Daghang salamat mga kahandos.